tini mo. Ano sa ako nga? Ano yung bawa din? Sa lugar ka ron, lugar ka, nagrinta, lugar ka, nag-600 ang gabi. Ha? Mangilat ka, magrabi ka, mangilat ba? Imuha man na dayo. Imuha man na nailat sad ko ba? Tarong-tarong sa magingon nga. Kanang pila may imong ko anak pare, imong renta. Naingon ka nga 600 raman, pila may gasolina. Kadua pa ko nagtubil og 128. Ano sa na karon? Imuha man na. Nagrenta lugar ka na. Di ko rin bili naman dire. Bilang sa imong ay paginana ba? Ay paginana ba? Grabe sige ka magakon pa. Magakon higit ka ba? Ay bitaw nimo, dugay ba kay sa tanan kani abot nga gayon na gilat nimo kay amo kang i-vlog. Ha? I-vlog ka na mo. Balik na lang ko. Vlog ka na mo ka. Gilamok na minto ni. Di mo na nang kinlab ni ibang lamok na kay i-vlog ka na mo. Ganyan mo gigit ka sa daw. Kay nakita na ko imong kuan dire. Imo ang bao nga imo man na. Grabe kay Hindi taguan kin love. Grabe kay gina siya ka. Grabe gina siya ka nga tao lagi na. Grabe gina siya ka. Ano yung serius ko ta? Ha? Ano yung serius ko ta? Todo mal. Kuyawa ka na kuya. Ay klaro. Nagusap mo. Unsa may mong kuan na to? Unsa may mong reaction na to? Nagkuratan ka? Ewan ko.